Mayong buntag, ako si Idi Rosing, nagpangidaron og 60 anyos, nagpuyo sa Barangay Dulyan, kasamtangang timuay, tribal chieftain sa ancestral domain o sa lungsod sa Dumingag. Usa sa nagdumala sa organisasyon mao ang PSDE, Piksalabukang Subanan Dumingag Association. Nagserbisyo ko isip usa ka chairman sa ancestral domain. Unang-unang problema namo farm to market road. Ang ikaduha na mo nga problema mao ang panginabuhian sama sa pag-uma. Sulod sa ancestral domain, dili lang kay farm to market road, apil na ang kahimtang sa sama sa tulay, hanging bridge, tramline, ang panguma sa mga tao minusog abot niya dunatoy na nagbasak, naibasakan ginagmay, kuwang ang tubig, so ang bot pasabot, nagkinahanglan tag irigasyon para patubig ngadto sa mga basakan o kaha sa mga garden sa mga tao. Uban pa siguro nga panginahanglanon sulod sa ancestral domain.